guys, ako si Dito Murag kay Chairman kung Tiblawan sa Partners Association. Karon guys, man akong gisulti nyo guys nga katay kanya nga mag-vlog og pipino nga. Among gipaulan ni pipino guys, bali duha ka semana ni pipinoha, ugma mag-abono gani ugma ikaduha ani. Kuno guys, double cropping ni pipino. Di una lang busig duha ka semana ug ang palya guys. Ang aprobag kini palya ka aplik alo gyud pagtanom. Tulo. Di una kong pipino og duha ka semana para nga ang atong tuyo ani nga ang pipino dili kasi magbugno ay sa palyano kay kini pipino nga guys lahi ning style mo atong bayamon nga mga style ko ani distansya ni pipino guys tag sa kapira distansya na mo ani nya tayong rin siya guys nga parehas palya nya wa mi babagi nga tuwain pero ang style ko ani ni abot sa pipino ri mo lang pun sugibay lang pun sa mong sanil ikabot ri guys ikatay anig mga pinantag mo katay na siya mga duha ka dangaw or tulo pangputloan rin itong mga guys no para di niya maakupar ang flooring kaya ang palyami atong mainline ani ang kini atong pipino sa line ra kaya ini pipino haron guys amo aning gi ano man pud og binangay ang sentros pipino palang magkano ni binangay ipakita niyo pero ang distansya ni guys kung pipino nga turling atong basihan 8 metros ay 8 metros man tabla na mo ani ang palya pod 8 metros kato pa sa tunga gitanawan mo pipino naigulag 4 ang pipino ani og palya pero ang pipino dili sa kadagang taas guys kaya mga abot na makalatay siya og mga duha ka tuwain tulo ako ni siya pagputlag pudlot para nga dili siya mo sampog din sa palya kasi kung nagikaingon ang pipino dili mo siya mulaw tay gidugay no ako lang po na siyang inaani guys para nga di kayo gasto nya ang style ang tutunhan guys di na siya yung pasangahon na to lawas sa kita na madagbong ani pero kaya po siyang still so guys at pakita ko nyo na siya mga toy guys iba pa lang kasi mana ito ning pipino guys katuning liakwan katuning super C sa kondor no makita nyo guys oh nabunga guys nagabaning pwede rin ito nga pipino guys oh ikakuan pa nato ipon ang dahon guys ikay guys pagturok guys usa duha tulo upat pag ikaupat nga dahon guys nagbunga na siya guys oh narang ito na naud na oh giklaro man abanit gyapon siya guys ang ubang nga dili pwede ipto pero kini nga ipto guys gi ako nagihapon gipulinit no pareha atong palya pag style pag proseso katong pulit-pulinit us palya o abanit gyapon bunga guys oh atong maihapon ang nagabanit na siya usa duha tulo upat na siyang kasipit ng buunod guys oh duha pa lang kasimana siya ang pipino magduha ni ugma nanay mga toy sa ato pagikaron nga mutulok kasimana mobulan sa kapin inspiro nga makaharvest na siya pero maabot ni siya og mga butang tao sa kabulag kapin 35 days maabot din sa flooring pero di na siya yung mga putol ni atong atlas twine guys okay hindi abot sa flooring ani makahigot siya atong twine pero ang style nito ani kini ko nang ginigituyo gyud gi ako mo gipakita sila ang technique ang pagtan ko ani guys inani or guys atong higos yung lawas diretso ana ra atong style ani ana ato igabhot ani na siya spray nga masangitan para naon nya ang atong monitor ani kay porang hikuta kasi itan wala ko twine panggibabag ani kay akong gikuan po gud inig bunga nas palya hasol po gid pangkuba ug ako pa ni idayamon kay pwede man inig booms palya pamutulo ni pipino kini indikata ni guys ato ring iana ni siya no kini mga lawas to ring iana siya aksyo sibat iana na to ug isa kasubay ang inyo pong style pag higot ninyo ani pwede ninyo yung itagtag ng atlas twine higot sa sentro sa tunga dahil diri mo sa daplindagan para pantay yung higutong sa kuwan ang higutong sa atlas twine dagan ano rin dagan ano sampulan ni nanang listed sa to taingan siya no di po tayo magpa kagaan nga mo tumba na sa tinuod ano yung ang pagtanya kini ka sa to iana guys no kini iyang udlot oh di gahe ni sa mulog ti lahi ni sa palya oh nini orto sa pag style ng kuwan pabalik to tamas sa unahon to higot ang tunga dahil daplin na punta ato higot lawas niya guys ano ato lang pong i-control ang kahugotan di pa sa hugot na tama lang kaya kaning nga pipino guys karon nang gidana isig toy-toy ta kari isa guys oh nato mga toy-toy oh ang unod kini gagmay pagkatanahan guys pero naani toy-toy okay pakita ko sa inyo nga kasi makaingon mo mga binotbot nga naay double cropping ni nga binangay daring pudling guys nga nahuman mo paano mo binangay sig makaingon mo nga di kabulo among palya kay na ibinangay para ang guys may taingan para mo no dara binangay guys na man nagtanom guys oh dili pong binangaya guys usa ko ni gitara mo pipino ang binangay dongan sa tanom binangay din pipino sa ato pang pipino ni makabunga pag ni siya no kay nigboylo ani ang binangay di ko ni ka-flooring nya kini ang binangay mo lusot ra man eh ako ra pud gito guys kay sa pagkakaron ko na ako binangay to pag gi-vlog ng binangay ninyo tayo po kayo kay mga saha ato
daghan man kay panglabay ra. Kung mo gitano mi kay sa ang distansya ni 8 metros ato pa ang tunga sa palya 4. Ang ginanglan ito lang imintik niyang dahon di kay blabong di ito pa sa daghan kayo. Ato pa nga to pala dili ingon nga mao ngano kay mabuhat gyud po sa init. Nya mo ning pipino guys magtayong among ito pagtayong ron ginaning atong istis-taingan kay ato ang gining sa gamay po kay dito kay higos lawas no. Dala po kay mga bunga guys oh. Sing makaingon mo nga kwa binot-bot no kay umamot-bot gud guys. Nang Ginoo naghibaw bot-bot pa lagi. Okay kay kuan kay kada kuan kay kuan ka balang kadahon guys. Usa duha. Pag ikatulong dahon bunga na guys on ro. Dili ingon nga magmot-bot tag taman kay ang Ginoo nahibalog bot-bot ra bagdi oh na ro. Abane gyapon siya guys. Ipto ni siya nga kuan, ipto ni siya nga katong kuan supersi nga pipino sa kondor ra oh. Oh nag-abanid siya guys. Wag hapoy pawang no. Di ingon nga kadang uban og istorya nga oh ra oh. Dengog ta hapoy mga bunga. Kining tumba guys oh. Dali ubay murag kabaw rek sa garag bunga kada kay oh. Na oh. Na abanid siya po mga bunga. Na oh, kini kay isa guys oh. Kini. Tug yung ako pakita niya magsip kay ngon mga binot-bot oh. Isa pa lang kadahon no pag ikaduha nagdala nagbunga na bunga na siya guys. Kini siya di pa kita ka-inspect kay quality na ni siya nga bunga. Pwede ta ni siya kuhaon ilabay para kung gusto ta quality kay kini ang mga bunga ni guys ito makita mura pa napa mga butite mura mga granada lang taon pero kung kamaw lang ta managtag ani guys dako gyapon sa presyo ni kadto ni tagtag sa mga karinderya mao ra mga niglami atong quality nga bunga kay ang quality nga bunga atong gikinahanglan kung adto tag palengke mo mag paano magdiskarte og pamaligya pero kamaw ta mo suri-suri karinderya kini mao ra makakuan ra presyo ani pare-pareha ra presyo og kugihan lang kita managtag mao nga atong kuan sa pipino atong paunhon sa palyal duha ka semana kay pag abot niya ani og duha ka bulan urtong na duha ka bulan nga ang palyal to ani tigo po sa mulabok. Sato pa hindi ana guys pala, pwede na po pino tong putulan. Di naman tamulogan ni guys kay ato lang balansyon parehan eh. Kaya ang pipino guys akong isulti po ang iya yung gidaghanon sa 1 kilo ani para di kita makuan po sa mga litay. Ang yang normal ani unom 1 ka kilo kay mag-upat 1 ka kilo tay pertigin pagkadagkua maangal pong pareha ng taga-palengke mo nagtagta di po sa kay mukuha kay dagkura. Sa ato pa ato ning balansyon diha usa to patibason siya ug gudahon ni siya mga usa maabot dire. Bisag magkadahon siya buntag mga 40 kadahon. Nya sa di lang to ya balansik abanid. Butan to lang sa 40 na sa dala siya bunga nga 30. Nya sa 30 ka bunga niya guys, atong balansyon sang burisyo tag isa ka puno, 5 ka bunga 1 kilo. Sa 30 atong mabalansin natay 6 kilos kada 5 kilos kada punuan. Nya kining 100 meters guys atong ko bako pasabot ang 100 meters atong isang ibalanse og 1p na 1p man distansya sa tanom ni guys oh 1p gini siya tanom ang 1 meter atong siya i-convert og kuan by p tulo ka p na siya og 10 cm no sa ato pa ang tulo ka metros makatanom ta og pulo ka punuan sa ato pa 100 meters sa ato ka mulay kompyuta na motanom kita nag mga 300 ka punuan. O sa kada tudling lang ug na kay 300 times 5 kay 5 kilos atong giresyo sa pipino kay wa kada ingon nga igmo kita ka-inspect nga kada dahong ini sa bunga ato pa sa 40 lang kada sing nailat ang gamay sa 40 ka dahon usa nato sa pulungan 40 na atay asa 40 nakabunga ta og 30 ka dahon atay 5 kilos kada punuan mo to balanse niya bato na ibutan sa utang lang pinakabubog presyo kita tag 10 pesos matsambatag mo 30. Di pila itong mahalin sa pipino lang, may labot sa palya. Maalas itong pipino pa lang daan, maka-inspect na ito nga sa gasto-gasto lang ito apil sa palya, may income na kita. Kaya ang atong pipino po, di lang po tayo nga magsalig tagsidig pahurnal. Kaya sa pahurnal po guys, di tayo kasiguro maayaw pagkatrabaho. No, di makaya po kita pahurnal. Pero kinikaroon guys, duhag din yung nagbugnuan dito tayo. Kining among pipino hapo, ano na kapunuan guys naman mga sa kalibo ni kapunuan guys kasi ang sa pipino nga akong ihap di may kaihap og kuan guys no kining bay liso-liso kani pila ka punuan akong balanse guys dire na ako magbalanse ig abono kay abono na kuan ikaduhang abono pa na mo tag sa katinapa palang ko ikatulo pagbuha katinapa ka pana kada punuan sa among 1 ka drum nabinlan malamig mga 1 ka container ni ato nang mabalanse ang 1 ka kuan ang 1 ka litro unom siya ka tinapa. Kato mababalansin nimo ang 1 ka 16 liter times 6. Mo na ito resulta nga akong gibalanse ani sa isa kining pipinohan mga di kini munaog sa 1,000 ka punuan. Mga ang double cropping ko sa palaya guys. Mo na ang palaya na mo no. Basta man tulo pa ni kaloy ka pagtanom.
Muna nga ang akong giuna ang pipino kay inig flooring dire sa palian di pa ni ka flooring ang palian pipino sige na ko di-harvest kay gikan karon tulo ka semana kini mga bunga ha. Kini akong gitudlong mga bunga niyo pakita. Sigurado na ko harvest na ginagikan karon tulo ka semana kay mga kapilan og tawag pipino guys. 35 days pinaka 40 days pinaka sayo, pinakadugay 35 days or 33 ka harvest na ta. Og man kapita nga mag double cropping ta palya pipino. Kaya ang pipino guys, magkuhan mo ko matawag sa ID pa ni guys, matawag sa grass lang no. Dali rin kita harvest niya, bumaor na siya kuhan. Magbuwang rin ni Jutay sa pitsay. Kaya ang pitsay 28 or 33 harvest man ta. Pero lamang ko rin sa pitsay kay hasta kapila man ta makaharvest sa isa kapunuan. Ang pitsay guys, sa isa kapunuan, kaya isa rin ka harvest kay di man tumusa nga, idton mo kita mo dito. Kaya isa pipino, pero ang ito ang naging gikuan po nga na ato pumatiman no kay palagi po tagdako garden niya, bubulu cropping tadi batiman. Kini guys kuan raman amor nang gi murgisor ko nang tunga dalawa pag magkuan pero ini action jug flooring ani pwede na puli darohon kini ang last og mo dengan salamat ang ikaptod tulad yung technique sa pipino double cropping sa palya ana pay binangay dili kita ingon nga kanang makaingon nga ingon mga boss basig wa na ta income ani sa palya kay sa saging lang tag sa pipino makita niyo tong vlog na una guys makikita to nyo nga palya og saging nakabunga pwede kini maka-inspect jud ko na makabuylo pang palian kay saging mo pay pagtanom ug mo ra daghang salamat.